Kining ebanghelyo nga atong nabati karon ato ning mabatian karong umaabot Marso 13, ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Ato gyapon ning mabati moabot Agosto 6 ning tuiga. Piyesta sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo. Mao ni ang ikaupat nga misteryo sa kahayan. Tapos sa 7 ka adlaw, unsa may nahitabo tong tan-awon. Misulti si Jesus sa mga tinun-an nga siya magantos patyon unya banhawon. Si Pedro kay ilang concept sa Mesiyas usaman ka hari, political leader. Muna, pahilayo sa ni Pedro. Manimba mo atong Huwebes, ang Ebanghelyo, nagipahilayo sa ni Pedro. Dili na mahitabo kanimo Ginoo. So, pag adto nila sa bukid sa Tabor, ang sitting ining Ebanghelyo, gipakita sa Ginoong Hesus ang iyang himaya. Buti pasabot, nga maangko niya ang kahimayaan, pinagi sa iyang pag-antos, pagpakamatay sa krus. Muna iyang ipasabot ngadto sa mga tinun-an. Muagi siya Kalbaryo o sa siya muagi Domingo sa pagkabanhaw. Muna ang sitwasyon, muna ang nahitabo sa Ebanghelyo. Kaya mga tinun-an, uwang o kahibalo. So, gidala niya ang iyang mapinili to sa bukid sa Tabor o iyang gipakita ang iyang himaya nga mao ni mahitabo nako human ko banhawon. Although magagi kong mga kasakitan apan mao ni mahitabo din ako banhawon sa amahan. Mao ni the transfiguration ang pagkausab sa panagway sa atong Ginoo. Yang i-confirm sa amahan, kini ang pinangga kong anak. Pantuso ni, alang sa kaluwasan sa katawhan, apan dunay kahimayaan. So, kita makiksunan, makaangkon ining mong kahimayaan, kung sa atong pagpuyo ning kalibutan, maningkamot ang pagtuman sa kabubuton sa amahan. Kitang tanan, giandaman o kahimayaan. Maangko na itong kahimayaan. Basta, ining tingog sa amahan, din sa Ebanghelyo. Kini ang pinangga kong anak, pamati ka mo kaniya. So, mamati ito sa mga pagtulunan, atong puyan, labing siguro mga kaiksuunan, maangko na to ang kahimayaan. Palihog manindog,